sa dihang wala pa ko mosud sa seminaryo niya gasigi kog active og alagad sa simbahan, nakadungog kog wali sa usa sa among parish priest nga nag-ingon, pagbantay mo kay kanang grasya maura sa nay mahimong disgrasya. Kana bang grasya ba mahimo rasad kuno ng disgrasya? Tuo mo dili. Wa man mo'y klarong ko tubag. Kana kuno mga grasya, sige magitag-ampo o grasya, pagbantay kay maura sa nay himuong disgrasya. Ngano man kay ang yawa kuno wa man na siya iya. He owns nothing. He created nothing. Nya unsaon man taniya aron makatintal siya nato ang iya rasang gamiton kana rasang hinatag sa Ginoo nato nga mga grasya. Kay may man ni kay siya, he is called the most cunning being, labing maro, unya the prince of deception. Kana bang pagpangilad ba? Kana bitang mangingilad, unayon ra man kas imong kwarta. Ang imo rasang kwartang gidada, mao ra sad toy iyang pahimuslan aron makuha ka, wa may lain. O man siya iyang ikahatag, ilaron ra ka. Og mao nay nahitabo ni Eva og ni Adan didto sa paraiso. Pagkadakong grasya nga naa ka magpuyo sa paraiso. Pagkadakong grasya sa Ginoo adto nga silang tanan gihatagan sa tanang bungas kahoy, di na sila kinahanglan pang mutrabaho, di na sila mamatay, di na sila magtanom, ang ila enjoy life. Mao ra gyud pagkadakong grasya na. Di ba? Oy, dito may bitin. Ang bitin, maora sa unsa man yang gigamit? Kadto ra sang bungas kahoy nga gihatag sa Ginoo. Nya unsa man tong kahoya? Kanang gitawag natog the tree of knowledge. Kanang knowledge, kana bang kahibalo ba? Grasya na, disgrasya. Grasya oy, purti maginatong pa-eskwela ng inyong mga anak. I-appeal pa manggay ninyo ang pari pagpagasto ana para lang yun doon na lang knowledge, no? Porti magay inyong take anang board exam aron mapamatud-an nga ang inyong knowledge sufficient nga gamiton para makapangwarta. Porti magay namong paningkamot og pasar sa among mga exams dito seminaryo, hapit mi di mga tuog aron lang yun may ordinahan mi kung sufficient na ang among knowledge sa philosophy o theology. Nya kung ma-sufficient na, ordinahan dayon mi, kolekta dayon. Naman na siya. Mo na among gipaningkamutan. Knowledge ang gibasihan, grasya ka na. Pero ang pangambisyon ni Adan, ni Eva o ni Adan nga makabaton anang knowledge, dili kabubuton sa Ginoo kung dili ilang kaugalingong ambisyon, diha dapita na disgrasya si Adan og si Eva. Kana bang grasya man ang knowledge, pero ang Ginoo nagbawal pa nila. Ingon pang Ginoo, ayaw ayaw mugkaon aning ni ang bunga aning kahuya. O niya kay ang bitin mao man say masinupakon kayo, giingnan sila ay mugtuan ang Ginoo, kaon. InsyaO, mamatay ra ba mi? Ay, ito matay gud taon. Mamatay pa mo ana, nga makaton hinuon mo, maliwat na noon mo niya, pariha na noon mo niya, kahibaw na mo what is right and what is wrong, kay ana mo'y kahibalo, mamatay na noon mo ana. Sus ingos iba bitaw no, sakto tuod, maliwat day mi niya mo ding gibawal-bawalan mi kay haron di ay siya ra gyud magkontrol namo. Kinahanglan kung di makontrol, kinahanglan pariha sa kunya. Kaon din siya. Wa na sila makontrol. Unsa na may nahitabo nila pag humagkaon? Wa na sila makontrol sa Ginoo. Unsa na may nahitabo? Nanago na sila. Nitago na. Di na sila makontrol. Unsa naman? Nahadlok. Kana bitang makasahata. Mao ginay first gyud na kong timaan sa taong sadan. Hadlukan. Daghan kay kahadlok. Natanawa si Adan og si Eva.
sa unang wapas sila kasa, inigabot sa Ginoo ngadto para sa Eden, Garden of Eden, musugat ni sila. Sa dihang nakasa, tago. Nitago. Kamo, wa mo rin mga kahadlok. Wa mo yung kahadlokan ron. O wa kay kahadlokan sa ato pa, wa kay sa. Pero hadlok gani ka, hadlok ma-COVID, hadlok masakit, hadlok mamatay, hadlok nga dili kapasar ang iyang mga anak, hadlok nga madisgrasya, hadlok nga mabati ang naong, hadlok nga matiguang, hadlok nga libakon, hadlok nga dauton, hadlok nga kalagutan. Kaning mga kahadloka, naa gani ni sad-an ka. Sad-an. Naa kay sa. Pero relax kay ka, okay ra nimog ma-COVID, okay ra nimog madisgrasya ron kay humas misa, mabanggaan ka dias motor, ana, okay ra na nimo, na atakihon ka karong taod-taod, di ra jud ka mo hadlok ana, relax ra ka, okay ra nimo ang imo rong bana nga nagbiyahe, mamatay ra sa turon didto. Okay ra na ninyo? Sadaan mo. Okay ra kag masunog imong balay karon, taod-taod. Ana. Hadlok mo dili. Sadaan klaro kayo. Mao na siya. Nya unsa man ang salaa? Lagi knowledge lagi. Gitudluan na tasyawa nga mangangkon na ta nga ato ni ako ning bana, ako ning health, ako ning body, ako. Mangangko naman ta. Unya sa tinud-an ay, wa man gitay ato. We are simply nothing. Ang yawa nangangkon og maayo, ako ning kalibutan, ako ning gahom, ako ni tanan. Anayawa gid siya. Nya iyang ipatakod nato, sige na sa tagpangangkon. Nya wa ta ka bantay nga sa sige na tong pangangkon, nagsigi sad ang atong kahadlok. Kay mag-anam naman tag ka-attach, mag-anam naman tag ka ratol. Sige, suway angko ng imong naong. Kana lang naong nimo, angko na, ikay nagbuot sa imong naong. Tanawa, naong pa lang nimo, makaparatol na. Lagi, igtanaw nimo sa hala, mga nangunot naman di ko, nangunot naman di ko, ang sao na mo lang ani, oy. Ganang magsige na kang hala, sige na kag ana. Kaya nga naman nangangkon kasi imong naong. Pero imong ingnon nga ang Ginoo mo itag-iyaan ni. Igtan-aw nimo sa hala gi-change na sad ni Lord sa una wa biya ning wrinkles karon iya nang gibutang nga wrinkles. Thank you Lord, you are really present in my face. Di ba? Igtanaw nimo sa imong buhok, ala, puti na mo di akong buhok, mayuhan ni Lord. Oy, Lord is acting on my hair. Ana, baratol man og ni puti ang buhok. Dahil mag-adtos parlor, dahil man dito og patina sa buhok. Unsa gud taon mo, makaparatol na oy. Nyaron igtan-aw nimo sa imong bana, galisod na sa glakaw. Sa kaniso na kusog kay ning budaga ning banaha, karon nagalisod naglakaw, puno na sa arthritis. Thank you Lord, kay naglihok gid ka diha sa akong bana. Sunod ani, lungo na gid ni. Thank you Lord, kay naa gid ka galihok yun ka. Di ba? Ana. Kanindot ana nga kanang kamao kang mudawat, wa jud kay ratol. Oo. Akong anak sa una, sige ginig simba. Karon sige nagsuyop. Thank you Lord. Kay makasuyop na siya. Di ka magsig kasuko. Salamat aning mga pag-antos nga imong gialaw sa kong kinabuhi Lord. Kay makat-on gyud ko anig antos sama nimo nga nag-antos sad para nako. Salamat kayo. Ini agid ka di ay. Di ka mahadlok. Unya ang imong grasya, mahimo gitong grasya nga makaluwas, dili disgrasya. Salamat Lord, ni ako'y kolekta mo. Ana sa ko ba? Ni ako'y kolekta, ubay-ubay sa akong kolekta, daghang nang donate para sa project. Ana, maka-project yun ko din niya, makasod sa bulsa ginagmay. Ana. Gagmay lang sad. Ana. Aron, aywa sa ko ikahatag ngadto sa ako mga mahal sa kinabuhi. Wa sa demoy mahal sa kinabuhi, ako naam sa ko'y ako god. Oo, nahatag mas ta ginagmay. Pero ari dire hatag sa project lang. Mao na siya. Ana magpasalamat ta ba?
Di ta mahadlok unsa may ato, siging pasalamat, siging pasalamat. Unya ang ato sang kinabuhi, relax, malinawon. Nabita ko'y kaila, ingon din siya, Father, ning file ko og vacation leave. Na kung ano man siya, stressful na kaing akong kinabuhi, Father, sa opisina. Nako, mayo. Ingon siya nga, okay sa may kuyog ni mo, nga mo bakasyon. Ingon siya nga, kuyog lang rin ako, akong mga anak, Father. Ito, bakasyon na sila. Itong niaging adlaw. Oh, gahapon i-text naman ako. Abi ba na akong maka-relax ko diri, Father? Di amanoy dako kayong problema di ay diri sa akong igagaw. Ako na mahinuon ani mo oy ma. Ana ba? Na diha na noon ni sulti niya. Dako man kayong problema dito. Na stress na sad kuno siya dito. Ya ako din giingnan. Wa gyud lugar sa kalibutan nga makarelax ka. Wa gyud. Kay ang tinuod nga kalinaw o kalipay naasod sa imong kasing-kasing. Og dili malinaw ang imong kasing-kasing og hunahuna, bisag asa pa kang dapitas kalibutan, wa gyud kalinaw og wa say kalipay. Nya unsaon paghimo ana? Butangi la Ginoo imong kasing-kasing, butangi Ginoo imong hunahuna. Haron kanang imong gihunahuna na align sa hunahuna sa Ginoo. Kana sang imong gibati na align sad sa pagbati sa Ginoo. Way kahadlok, way kabalaka, naa ang kalinaw, no? Mo na. Unsa may gusto sa Ginoo nga mga matay ta. Mora na yan gusto. Mga matay ta. Giingna na imong tupad. Ingnaday, mga matay na ta. Sige. Mga matay ta. Oh. Kay nganong gusto mas Ginoo mga matay ta? Tungod kay ang kalibutan dili ni mao ang atong lugar. Gaandam siya lugar dito sa langit. Nya kadtong tawo nga andam mamatay sama ni San Pablo nga buhi pa siya pero iya nang giisip ang iyang kaugalingon nga patay na, maora nay maliwat sa Ginoo. Kay si Kristo pag-anhi pala sa kalibutan, niingon na siya, mianhi ko aron pag-alagad ug paghalad sa akong kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Unsa man ang paghalara? Magpakamatay. So pag-anhi pa lang niya, ang iya ng package is to become flesh and to die. Nya kamo unsa man sa inyong package nga magsigig paningkamot aron mabuhi, di oy maningkamot ang mamatay. Okay na. Ako mumis akong maayo aron ko mamatay. Mag-jogging ka aron mamatay. Magsumba ka aron mamatay. Mukaon ka aron mamatay. Kana nindot kay nga paningkamot. Muinom kag tambal aron mamatay. Ang sama ng pagkapataya, mamatay na nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kaya ang kabubuton sa Ginoo lagi matapos didto sa kamatayon. The will of God ends diha inig kamatay nato dinis kalibutan. Ang gasunod na ana unsa naman? The judgment of God. Muna nga kung di ka mahadlok sa Ginoo, ang iya sang judgment nimo favorable. Pero hadlok ka ni karos Ginoo, mutago ka, muatras ka, para ninyo din nga manimba, nya adto gyud lingkod sa layo kayo. Kanang naglingkod sa layo, mga sad-ana. Kanang naglingkod sa atubangan, minus og sa. Kining nagbarog diri sa atubangan, tigpa kaaron ingnon. Lisod ba papahawaon ang yawa gikan sa iyang giposes o sayon? Lisod? Nakabati mamoron sa ebanghelyo, lisod ay. Sayon ra gyud kayo. Muadto ra ka ni Hesus, muhapa ka sa iyang tiilan, wa na, wagtan ng yawa. Kasayon na. Kita magkaratol-ratol pagitag na ayawa, no? Adto pa jud ka didto atong mga mo exercise, kadto mga tao nga makig-away og yawa, nya mahadlok din tag maayo. Nya sayon ra day kayo, muhapa ra ka sa tiilan ni Hesus, human ana wagtang nang yawa. Nya, saman. Sunod mo ani dili. Naaro yawa sa inyo. Ay daghan eh.
kanang gadaan ng mga sakit, kanang mga bisyo, kanang tanang mga sala, yawa baya. Sa to pa di ay, kung ang imong anak, tapulan kaayo, di na mo tabang sa inyong trabahoon, nya bugo pag yun, bati pag yung naong, nya saputon pa kaistanan, kana porting yawa anak. Nya unsa may makapawagtang diha, og imo lang saligan ang imong yaw-yaw, nya imo ra na siyang pa rosaryohon, imo na siyang padtuon simbahan. O inigbalik ana giyawaan ra gyapon na. Unsa may maayo aron mawagtang ang yawa diha. Pareha ning inahan. Sa gibuhat sa inahan sa dihang iyang anak giyawaan. Miadto ni Hesus og mihapa sa iyang tiilan. Kaning tao bitaw nga muhapa atubangan sa tao nga iyang hangyuan og panabang, unsa man na siya? Mapahitason o mapaubsanon? Nya kay mapaubsanon man siya, unsa man na siya? Reklamador o mosunod? Mosunod. Mo nang pag-ingon ni Hesus, tindog uli ngadto sa inyo, maayo na ang imong anak. Wala sa ingon, pag-chore diha Lord oy, adto as amo Lord. Unsaon ako pagtuong ni aramang kadinhi? Wala sa siya, kuan, iyara sanggi, barog la sa siya, lakaw. Nya kamoron, unsa man mo mapaubsanon mo, mapahitason. Mao na ni ron. Ni ana dinhi ang problema. Mapaubsanon mo, mapahitason. Be honest. Kusog mong moreklamo o kusog mo dawat? Oh, la, mga reklamador kayo. Mao na makapadaghan si yawa. Diri sa unang pagbasa, mga igsuon, nindot kayo, no, ang gibutang diri. Ang lalaki nga gihimo sa Ginoo nga tao, wa malipay bisan pagdidto siya gibutang sa paraiso. Kanang paraiso lugar manas kalipay, wa siya malipay. Gitagaan siya mga isda, mga hayop, mga tanom, mga langgam. Sagun sa iyang gihinganlan ang tanan, isip iyang companions, wa lang gyapon siya malipay. Nya unsa may nahitabo? Gipakatog siya sa Ginoo. Pagkatog niya, gikuhaan ang iyang gosok og usa. Nya gihimong babae, pagmata niya unsa gibati sa lalaki, matud pas unang pagbasa. Purti ng lipayan. Kinsa may gahatag niya kalipay? Siya o ang Ginoo? Ang Ginoo. Ang Ginoo mo yung mas nasayod unsaon ta paglipay. Nya kanusa man ta mahimong mapaubsanon, kana bang mudawat lang tag unsay sugo sa Ginoo, unsay gihatag sa Ginoo, kay mituo ta nga makalipay gina nato. Mao na siya gitawag og pagpaubos. Kana bang di ka mo reklamo kay mituo ka nga makalipay na nimo. Mao pag-ingon ni Hesus sa babae, dili maayong ihatag o kuhaon ang pagkaon sa mga anak o ihatag sa mga iro. Unsa may gisultis babae? Tinuod bitaw na sir. Pero bisan gani ang iro, makakaon mas mga mumho nga mahog. Kung mumho ra ang ihatag sa Ginoo nato, dawat. Ay reklamo. Kay bisan ka ng mumho nga ihatag sa Ginoo, makalipay gyapon na. Nya gitagaan karog bana nga kusog kay mangulata. Saman, mubuwag o mudawat? Ito ba? Kung imo ginang bana, kinasal gid mo sa simbahan, pasabot ana hinatag na nas Ginoo. Oh. Tuhoy gini ha. Basta nakasal ganay mo simbahan, hinatag nas Ginoo. Wa ganay mo ikasal, hinatag nas yawa. Bisag unsa pa nakabuutan, hinatag gid nas yawa. Pero bisag unsa pa nakasalbahis, basta nakasal gay mo simbahan, hinatag gid nas Ginoo. Nya unsa may makalipay nimo ana? Dawata na siya. Nga wa gireklamo bisan pag mga gisi ng imong naong skulata, dawata. Malipayon kay ka magtan-aw sa mga gisi sa imong naong. Anong reklamo mo? Di gid mo mudawat. Kinsa may gihatag? Kinsa may gihatag ngadto ni Kristo? Pagpakatao ni Kristo sa kalibutan aron iya tang luwason, aron iya tang higugmaon. Unsa may gihatag nga klase sa tao ngadto niya sa amahan?
Ang mga tao nga matod pa sa Ebanghelyo o sa ubang pagbasa nga milarot sa iyang bungot, mitamparos o miluwa sa iyang naong. Ang mga tao nga milatigon niya o mipapasan niya sa cross o gidagmalan siya maayo, gisamaran, gikas-o, abot nga rislapalapa o katapusan gilansang siya sa cross, gidugsak pag yung iyang kilid sa bangkaw, bisag patay na siya. Mauna yung mga tawhana ang gihatag sa Ginoo nga niya, sa ang gihatag sa Amahan. Niya, may reklamo si Jesus. Niya, gusto mong musunod ni Jesus? O di mo musunod, yawa, giday mo. Niya, si Maria. Si Maria sad nga nagda sa iyang anak dinhis kalibutan, uban sa purtig yung grabihang paghigugma o pagmahal. May reklamo ba sa dihang ang iyang anak gi kunis-kunis nas mga buangon? Wasad kay ang iya gyapong ginahuna bisan kining kasakita, Lord, dawaton ko ni nga mapaubsanon kay kahibaw ko mubunga ra gid ni og kalipay. O tanawa, nahimo pa siyang rayna sa langit og sa yuta, porting lipayang Maria. Gasigi na siyag pakita og usas iyang gipakitaan mao ni ang Lourdes. Unsa may iyang gisulti dito sa Lourdes? Ibaw mo? Wa, sago kay baw. Ang iyang gisulti dito nga magampo sa santos nga rosaryo, moto ang birhen nagrosaryo. Unya ningon siya, ako ang Immaculada Concepcion, ang Immaculate Conception. Ngano iya man ang gisulti? Aron ta muila nga siya day tinuod gyud nga putli ug ulay, nya magrosaryo ta mahimo sa tang mga putli ug way sala. Ang rosaryo maoy grabing panagang nato batok sa tentasyon. Mao na siya usas iyang gisulti og ang kaayuhan sa mga masakiton og conversions of sinners pinaagi sa atong pag-ampo. Nganong nang iya man ang gipakita? Nganong mao na iyang gisulti? Kay si Maria samtang nagtan-aw siya siyang anak nga gikulata o gipatay, nagampo ra siya. Unsa may iyang pag-ampo? Di pa tingito Holy Rosary, pero ang iyang giampo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kada niya kita siyang anak gitamparos na sad, gikulata na sad, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mo na inikulata sa imong bana nimo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Inigakos na sad sa imong bana kay buutan kaayo, matuman dinhi kanako sa mala sa imong pulong. Igsunod buwan gasuka-suka na ka, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Inigtan-aw nimo 12 nakabuk imong anak, ni gakos naman sa balik, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ayaw pagsingon, uy, taka na, uy, ayaw sa mabuang tayo, mamatay tayo, ayaw. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Uy, ni 15 naman kabuk inyong anak, pagsunod na sang simana to, ni gakos naman sa matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Niabot yung 18 kabuk inyong anak, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nya wa man maka-eskwela kay perti man yung pobriha. Unsa may imong gibuhat? Matuman gyapon sumala sa imong pulong. Unsa may pulong sa Ginoo? Tudloi ang inyong mga anak sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Di ba mao man inyong pangako dihas bunyag? Tudloi sila pagtuman sa tanan na akong isugo kaninyo. Di tingali ka maong inyong anak og 1+1, pero may kay moingon ang inyong anak magampo tas rosaryo sag-o pa antod pas litanias birhen. Dili tingali ka maog calculus, di tingali ka maong mo compute ang inyong anak ana mga educational stand, unsa na kanang system, unsaon pagtudlo, unsa na dihang mga panatang makabayan o uban pa. Pero ang inyong anak may kay mo ingon mo maintain gitag purity, why premarital sex, wa nang gitawag tan-aw anang porn, wa nang naang gitawag og mga libak-libak o kanang dumot-dumot. Nga naman, kay ang sod sa hunahuna o kasing-kasing tiyong anak, pulos Ginoo. Nya, okay na, dili. Tinaw kay nato nga masabtan, nga kon sa Jesus, kuyog lang gid nato,
Wagi problema sa pagkaon. Abunda, sobra-sobra gyud ang pagkaon. Motoo mo dili. Nya, wa mo ron magkuwang sa pagkaon dito sa inyong balay. Nya, nang hatag mo sa mga way gikaon. Wasad. Unsaon man nato nga makuyog nato si Jesus. Sama sa mga tinun-an, gasigi silag kuyog ni Jesus. Unya, og unsay isugo ni Jesus, mao sa ilang tumanon. Kana bang kamautang mutuman, nya ang sugo ni Jesus sa iyang mga tinun-an, nga kadtong mga pagkaon nga diha siyang kamot, ipanghatag-hatag ngadto sa mga tao. Karon simbolik kay ni siya sa atong pagsimba. Kay inigsimba nato, inigdawat ninyo sa kanini ang lawas og dugo ni Kristo. Pwede sa spiritually para ninyong naas online. Inigdawat nimo sa pulong sa Ginoo nga mao ang pagkaon sa kalag. Di ay na kotobra nato, ato din na siyang ipaambit sa uban. Nya sa sige natong paambit, mag-anam na siya kadaghan hangtod na hinuon mo sobra na gyud noon. Mao nang nesobrahan sila diri og 7 ka bukag. Nya unsay ki maminaw og mosunod lang gid tas Ginoo. Sa unang pagbasa ni adinhi ang istorya ni Adan og ni Eva. Unsa may gibuhat ni Adan og ni Eva? Misupak sa sugo sa Ginoo. Nya nagpasinglanay sila. Ingon ang Ginoo, "Hoy lalaki, nganong nagtago naman ka?" Siya nahadlo ko nimo siya. "Nikaon day kas bunga sa kahoy nga akong gidili." Siya na kadang babae ay nga imong gihatag nako, maoy ni hatag nako pagpakaon. Iya sa giyatong babae, nganong imong ning gibuhat? Na, ang bitin ay iya kong gilansisan. Pasingin lanay ba? Nya unsay sunod nga nahitabo, imbis nga abunda kayo ang pagkaon sa paraiso, wa na sila'y kinahanglan nga maghago pa, mananom pa, gihinginlan sila sa paraiso. Ang resulta, ang laki, ang bana, maghago nagmaayo. Matod pa diri sa atong gitunglo ang yuta. Maghago siya, magantos, magsakripisyo, una pa makakaon. Ang luoy kayo ang babae, nga naman, gidugangan ang kasakit sa iyang pagpanganak. Sakit ba ng pagpanganak? Sakit? Dili. Karon di natingalin na sakit oy kay abison lang dito dire, ablihan mang tiyan. Sisaryanon man ang sakit kuno ang bayranan. Di sakit ya po na kay kuan man kanang maabli may muntiyan. Ana, sakit gyud ang pagpanganak. Yang anong nahimo mang sakit ang pagpanganak? Tungod kay nagsupak-supak sa Ginoo. Sakit pa, antos pa, minus pa kay abot. Muna karon atong paminaw muratag na ay shortage kanunay. Shortage pagkaon. Pero sa tinud-an ay wa gud ta mag-shortage. Unsa may nakaingon kay wa nata maminaw sa sugo sa Ginoo. Sige na tagpaminaw sa atong sugo. Pero ko na ng usa ka pamilya naa sila'y 1 million na kwarta. Mahurot din na nila day. 1 million, kadako ana. Pero di gid sila manghatag adtong mga taong kilid sa ilang balay nga wa gani hapit gikaon. Nya unsa may resulta? Ang katong pobre nga nas kilid sa balay, way gikaon. Nya sila sad ilang feeling kuwang sad ang ilang gikaon. Muna mangural sila maayo kay basig ilogon unya aning mga way gikaon, ilogon unya ba mangural sila maayo nya butangan gina nilag barbed wire nga naay kurente aron kadtong mga way gikaon nga ilang silingan di mangilog kay kuwang man ang ilang pagkaon. Kakuha mo? Pero sobra na gud unta, pero kuwang lang gihapon. Mao ni ang usas mga silot sa mga taong dili magsunod sa Ginoo. Pirming kuwang, pirming shortage, kuwang pa. Na sila'y sakyanan o sa kabuok. Nya 5 ra sila sa pamilya. Nya SUV na ilang sakyanan. Mopalit pa ginagbago, himuon pa gid nilang 5 kabuk ilang sakyanan. Nya kuwang pa gyud, kuwang pa. Na sila'y balay dako kayo. Ana, nya napagi mga katabang, nya tagsa silang kwarto. Maghimo pa ginag rest house nga dako kayo.
Oh, di mo ka-feel, no? Wa man sad mo rest house. Pariha ta. Pero, pero ako lang naobserbahan ba? Sige nagla panghimong balay. Mamalit pa gid ang mga condominiums, daghanang condominiums. Amo tong sao na nila. Nya kuwang pa gyud ilang feeling, kuwang pa. Ana, mao na ang silot sa mga taong di magsunod sa Ginoo. Tanawa si San Roque nga nagsunod sa Ginoo, kompleto bisag way balay, bisag gipriso pa siya. Tanawa sila si St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, St. John Bosco, sila St. Vincent de Paul, St. Martin de Porres, naglakaw-lakaw nga mga makililimos pero siging panghatag sa ilang kapwa makililimos. Nganong nang hatag man? Sobra kay. Munang gitawag sila mga mendicant saints. Kana bang wagi mahibili nila inig sawop sa adlaw, pero ikaugma manghatag yapon sila. Nga naman, ang Ginoo mo ay nag-supply. Nindot ka na ang Ginoo mo ay nag-supply. Kinsa mo rin nag-supply ninyo daghangin? Ginoo? Di oy ang kanang electric pan dagko. Tanawa di ba? Wa na mo mamaypay. Na install datong electric pan nga dagko. So praise the Lord. Pakpakan na to ang Ginoo, no? Tuyok na. Ganiha, nagmas wedding tap, puno guna diha. Ngadto puno ka nang full blast gitong gidaghanona ganiha. Wa ginamaypay. Nga naman, naanatay hangin. Pero kung malimot ta, nga ang Ginoo di mo ay nag-provide ana pinaagis mga kasing-kasing sa mga taong iyang gitandog aron mo donate dire aron makapalit og ingon ana, malimot ganita, magsige na sa ingon ang pari, kuwang ang kolekta, kuwang. Kuwang labi nag ang manimba di gyud taon kapuno sa bangko, kuwang. Pero kung magtanaw ta, nanago na diya, wagon magasto, sobra na kayo, nindot kayo. So depende ra gyud kung ang Ginoo kuyog nato o kaha ang Ginoo layo nato. So ang nindot, ang Ginoo kuyog nato. Anha gyud ta kakita nga ang atong kinabuhi wala ka nang hahanapin pa. Sobra makapanghatag pagyud bisag unsay gidaghanon. Nganuman kay ang atong Ginoo kun maoy muhatag pasobrahan gina niya. Pero kinsa mayang hatagan kadto ra sang magsigig panghatag. Na siya.